COVID-19, daghan ang natalaan. Kay isikyo di gyud patuo ang uban. Kay kuno wala sila'y kagawasan, mamatay sila kun magutman. Home quarantine, daghan ang napiang, daghang nabuntis kay sige og tikangkang. Way trabaho ang bana ug asawa, gasalig sila sa ayuda. Ang nakapabor sa wala gyud trabaho, malipay gyud sa hinabang sa gobyerno. Apan kung dili gyud sila matagaan, iparadyo og yaw-yawan. Kaning uban utangan gyudaan, kay lagi na ay 6K nga hinamang. Inig ugma walay labot sa listahan, muuli na lang nga uwawan. Inig ugma walay labot sa listahan, mayaw-yawan si Kapitan.